Sige. Ako na lang sa ipailang-ila. Dili lang sana ko sa taukon. Sila lang akong patingog ko nung makaila, mamo. Aling, ma'am. Ato na siya patingog ko. Oo, sila patingog ko. Hello! Maayong gabi! Ay, kisa ba ni? Actually, pag kuan ako din ako yung uban na-recognize kay magsigibig ka na mag-go natin one time na nag-live ko sa akong Facebook page. Ako siyang gipa-join, si Sir Remuel Villacorta. So, nabi maminaw drama din eh? Alright. Kisay maminaw handumanan! Obay-obay gede ay. So, part day ko sa handumanan sa usa ka awit. Gusto mong sample? Gayahan mong sample ka na lang intro. Sige, sabayan na to ha. Okay. Maayon na daw kaniyong tanan ng mga handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni inyong awit. Tawgan ako sa pangalan na Beverly. Aba sa dili ko masugdan sa magsayang-sayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, lason mong halik. Alright, so pero sa dili pa ko, gusto din ko magpasalamat ni Kuya Gerard. Dugay na ko nakaila ni Kuya Gerard, kay kauban lang yun sila ni ate, kanta-kanta. So, og nasa katong asa ilahang gig sa una mo adtoy mo tan-aw mi ma-amaze gyud kayo mo at the same time na pressure ko kay murag surrounded by talented people gyud ko karong gabi wala pakpakan na to sila mga higala. So apan sa dili pa ako ginista diri akong kuan kay maglaila sa sawa pa din nakailan ako dai si Jelly Haka. Ako din si Jelly Haka og inyo ko wait sabi ko mo ko sa mga drama. Inyo kong madungog sa handumanan sa usa ka awit. Kini ang akong suliran at the same time a writer ko ana ang handumanan sa usa ka awit ug kini ang akong suliran. Kanang gugma ni mama, daghan mag-message ako magbita ko no kay ko ani ako'y nagda sa pangan ni Cory din ha. Ito magbita kay Tino guys pero buotan ko sa personal ha. Pamilya Calandracas ako nagda sa pangan ni Ivy din ha o gatong may asim pa ako nagda sa papel ni Lizelle o sa Bag-ong Bayani o karon kay yan kita sa tungkuan mga inyong pasensya ha nga medyo pagaw-pagaw ko kay gikan pa mi nag-show og Leyte and then Bohol and then nag-recording pa sa ko ganina so nagdali-dali lang yung tawag og ilis aron makatambong karong gabi una. So okay, ready na ko, mukanta mo, halat kong awit. Music, please. Tomorrow comes, I'm gonna roll this on.
Monday ng solid supporter is the YHP for sure. Alright, karon sir, kamo kanta. Gamay, ma'am. Kani mo ganahan ko ani. Duwit ta ha. Wala tayo sa kamay dito. Duwit ta. Okay ha? Tama. Nai-request siya nga. Wait sa akin, wait sa guys. Wait sa. Oh, wala pa. Last intro na yun. Last intro na yun. Ako yung next next. Kaya mo ba?
Alright, what's naman? Mura kag naip ka na kang isulti? Thank you kayo. Na-surprise ko kung dahon nila. Ha? Na-surprise ko kung dahon. Na-surprise daw siya. Actually guys, nakugay kong pasalamat nga na-part gid ko ani nga event kay kanang pag-ingon gid no nga kanang pag-ingon nga sa blind community daw ni Marag. Naana mo gud may special place sa amo ang kasing-kasing labi na gid sa mga dramaturga sa BYHP kay usually ang among fan base is ang inyong community gid. Daghan gid kayong salamat. Daghan gid kayong salamat. Og isip pa salamat sa nako Sir Wingmar, pwede ko mohag nimo as a friend. As a friend, pwede. Okay. Hagmo, thank you so much. Thank you. Thank you so much. Sige, sure. Picture ta. Picture daw. Wait sa. Picture ta. Ayaw gabalaki upload ko ni sa homepage. Tag diba? Thank you so much! Daghang kayo salamat kay Gerard. Thank you kayo. Thank you, ma'am. Gusto na ba mo manayaw? Yeah!